Ay, good morning. Kanindot ba ning lugar? Bugnaw niya, pisko hangin. Wow! Asa to kong amigo? Oh! Karon pa makaabot lagi amigo. Oh. Biya kay magaling ko, magaling. Oh, Asam ta akong lighter. unsa man day ka? Magaling kay napa ko ikuan, lakaw. Ya usap-usap. Naguba man day ako lighter day. Wa kay maluto diha kung mao nang lakiha. Nah, ya. Nya sa may imong gidapod wa kay dang lutuonon. Mo kay way lighter. Sa ang lighter mi lutuon. Magkuan ko ya. Napata ko ikuan nun kay naglingalinga ako sa akong kinabuhi kay mientras gibiyaan ko sa akong Yab. oh, Ano biyaan mo kadong? Gamay siro kadong? oh. Gamay? Ano jud? Nya usap-usap. Gamay siro mo ha? Ang imong Oh, pagigugma. Nya usap-usap. Nakasa mo ko sa yan. Nanay gud. Ay nga. Unsa man mo yung nanay? Gitagaan ako buwak. Ay Oh. ang yang anak gitagaan ako buwak. Siya may nisaw. Oh. Ang inahan mo inahatagan sa buwak. Oh. May wa ka kulatay sa iyang papa. Di pagtagag na ko sa buwak. Yamang nanay may na igos kaang. Oh. Sa ginong dato akong ginan kay di mo tawag akong ginan bi. Ngayon din yung mama bi. Wow! Nalab ako yung tawag na ko. Siya bi. Lab, hindi na ginalab. Labi. Oh. Nagpalabi. Oh, gingnan ko niya. Ang akong mama nasa ospital akong ginat. Ate, wa jud ko sa ato. Ngani mama sa mama may nisaw. Ngani mama sa mama may nisaw. Diyan sa maragi mo na sa Sira buklan dai to dong. nya ako inan maragi akong ina siya lab maragi mo na sa alam kay ngano na pado imong bitaw mama may gipasaw nimo. Nya akong inan akong dito my friend kung kami duha magkuyo wala may tabo na mo niya mas makapasakit sa mong mga lab na usab-usab ikaw imong mama rin mo sa wala ko mahimo anak lab niya usab-usab mabuklan yan imong mama lab ay lang ko kapila akong inan siya lagi mo Ano kuyapan dai to dong. Ito ako sa ospital. oh 5 ka bulan siya nagsunod. Oh. Ano na? Kaya pagsakay sa usa ka ambulansya nimplat man ang ligid. Malas kayo. Ulihan sa usa. Oh, yang usa sad pagkuan walay preno. Tama na gipaw. Nanawag sila sa asa to dapitan Lain sa ospital. oh. Sa Oh no! Cebu. Sa Cebu duato ka ambulansya jud nya. Mana, may friend akong ginan. Ay, may friend ikaw. Na, my friend, wala yung isa to, my friend. Hindi pa na ako makauyam na ako kay para lang happy atong kinabuhi niya. Ingon siya, dili my friend, saan na nimo. Ano, imo amang mama may iyang gitagaan ng buwag kung inin. Kung labo to na yung my friend, kay siya may nisaw. Nya, para Ang nimo. iyang mama may natagaan noon. Oo. Buwak. Nya siya may nisaw. Nga, Valentine's na ba hapit? Mo gani. Problema na ron. Gilang na yan, namin sa uyab sa Danau. Oh, naghahanap kay uyab eh. Lagi katong bayot ba? Oh, Si Mitch. nakauyab kag bayot. Oh. Ya, di mo na pwede. Laki mo na. Ah, bahala ka na yan. Kaya ingin man siya niya, di siya mabuhi basta wala ko niya. Sayang kinabuhi. Ako isang ingnan ah. Ya, karon wala naman ka dito. Buhi, batay na ron. Oh. Ah, wala. Chat pa man mi ni. Chat pa mi. Ah, buhi ba? Oh. Chat pa mi. Makalihok pa din ang kamot kay makachat pa man. Oh. Gingnan ko. Lab. Ari niya dari lab ba? Wow! Basta mo lang yung kanang barko na ulab kay ako lang tagsar kay ko mukha kuan kay para ma-happy sa ka ba. Wow! Siya. Oh, kay akong dili mama tawag niya ni. Dili mama. So, what Papa? Di. Mami yang tawag siyang papa. Mamayot? Mama mayot? Oh.
Mami, yung tawag siyang papa, mami. Mami. Yung tawag siyang mama, papa. O yun Mga ganil papi. oh, nabali lagi na lang. Ini siya. Ang anam dyan na ala, basta mga babayog kasing-kasing. Di,